Guys, padulong mi sa mayong buntag karatong tanan. Yatak-yatak ang kuan. Nya padung sa ko sa ospital sa iyo. Nya gaapas po ko kay nay nagpatrabaho man lagi. Pagkaon nila way magatiman. So ganun ako si Lulu. Dala sa siya sa piko. Nga kuan kanang danlog man lagi. Danlog man aw matik na baktasra nadala na unta dahil kadlog sa trabaho ay kay magkabgab daw kaunya. Nagtaligsik na pod. Agoy. Tara sila sa kamada. Katulo ni karon adlaw. Ang patrabaho sa balay. Puti kay mo ikon sa agpanday. Nya mo una sa ako dito sa Talisayan kay pa-newborn ko patong bata. Nya balik na dayon ni kay magkano ko sa paniudto. Ta. Kami ni Lulu magtulong. Naa? Tubil sa mi. Ilaos na nato loy basin ni dako. Hindi ta maka titaw. Sa dihang nakaabot namin sa hospital, so dinhin na dayon mi sa laboratory no kay gidala naman ni Gugong ang bata, so na dayon mi sa newborn screening na pa newborn din ni no niya kanidani wala pa ni nahuman ka hospital man niya. So amo na lang tulatan dayon ang bata kay human naman nga sa sulod kay pa newborn screening lagi dayon ko di pagkauman magdali ra po dayon ko kay naay tarbahante no. So pagkahuman day dani magsulod na lang po dayon sa kuan kanang hospital. Muning nagsayo ko sayo kay ko nagtugbong kay magpa newborn lagi sa bata unya kuan di ay no kana ang kuan kini unsay pangalan na ng ulan man lagi dito sa bukid mo nang madagudugay-dugay mi nya mao day na no nagsuroy-suroy sa tarani kay naa pa man ta sa gawas kay ang bata wala pa man nahuban pag newborn ni hatag na karon sa nurse ini kahuman og newborn screening unya singot-singot pamidana kay gikan pa intawon mi sa bukid so no so tan-aw lang sa mi dayon dana. Man naka-inject lang. Naman naka-inject. Oy. Ganito na ay kuan kay human mi away. Uban na ni JC ang newborn no, so ibalik na sa inahan. A few moments later. Lechon para dalon sa bukid.
na ra guys. Kapay ito og lechon. Ano? A few moments later. Yes, apaso na nako silang niyayang kay magawas na sila. Kaya sila raman duha dili pwede nga sila ra duha kana pay mga baan niya ang bata. Dinhita unya sa di. Gani nga gadali-dali ko buntag diri ko kay nagpa newborn sa bata. Nagadali-dali ko kay abi na ko og nay nagtrabaho nya katupod panday na mo. Ang iya po ding isuon is naguan kining napo diri na hospital kay na stroke si Uncle Dudo, si Uncle Marlon no. So wala siya naka tungha sa amuhang balay gihimo. So nagdiretso na lang ko balay ya din hinaraman dayon pug ko mubalik ko kay magkuan na pod lagi sila magawas na sila rang duha dili pwede nga sila kay daghan ang dala. So akong apason na nako sa ospital yan mag-out nami nag-ready na sila. Oh nagkara isa da. Nya katong kuan dani yang nangaka kuan na to sila. Ang laka gyapon sila. So ana pwede na pod nay mag-anak oh. Na. Makalakaw na li ka highway yang. Da. Grabe ka lang vlog guys. Hindi na, stress ka. The next day. Happy na guys. Lagaw. Oh, karon na. Nawa na dapat mani balik ni kay kuan luto kay ka. Kana sa manat igapa. Ay napag-on kay. Ya, karena untuk diabetes menurut abang dito. Ang dito. Ini na. Ang dasi budi. Kita rin ako dito dak batu isa. Ito na isa kaso na ito. Wala eh pagdinde. Kuha kaya. Ay ko imam. Tanaw na itong gawin, maihaw na. Bukan na akong maihaw na. Nadi ka kaga. Huwag na igaran namin na. Wala ang luto dapat karan luto. Oh, us-us nang. Oy, ang luto na us-us na. Black. Hindi dahil nadakok di din manok. Ano siya tayo? Si Papa ang lalit agad.
Ay, bauta. Anyong ida-idlaba. Mo duga nga di man kadako kunulog sa rin ninyo. Ano ram sa bulan? Mga pita. Ano ba? Abe kayo. Oo. Pala kayo? Ilakad mo. Jen! Jen! Ilong ko yung mas matang. Ulit nila. Sa. Pasito ko din. Magato di ay miog pa niya. Pamahaw. Sa Tarbahante. Katulong adlaw ron. Unya. Ay. 27. 27, 28. 29. 31. Ikatulo ang adlaw ron sa trabaho sa muhang Tarbahante. Unya kagahapon din siyang kuludo. Wala din siya wala siya makatrabaho kay iyang igsuon pod na stroke. Ay na mild stroke no lian naman sad kuno. Mayo kay nakumpasan no kay unya nagtrabaho na pod siya sayo sa ganina. Hatod mig pamahaw kasama ko to si Nara. Si Janine. Out ko sa mama. Siya otro ha. Shout out ko sa mama. Unsay ngalan si mama di ay? Maricel. Agay Maricel. Kaila pa rin siya siyang mama. Maricel Bante. So, Maricel Bantig kuno yung mama. Nga. Dani rami mag-agisa. Anta kayo mo dito. O, sa uling ni. Sa uling. Abi, pula mo sa ulan ni ba? Sa uling. Uling. Dani man lakturan gyapon ni. So guys, prepare na day ilang pamahaw. O charot niya dani ra gyapon ilang ti Mercy. Kanon niya. Naatay ginamos. Ginamos lang sa takaron. Niya. Corn beef. Wala niya ito pasudaan sa atong Tarbahante sa pamahaw. Niya unlimited tag tubig. Charot. Tara sila. Ikatulo di ini karon ka adlaw. Sige na ali na mo. Taog. Pichay dagan kayo 20 oh. Na press. Inhira gid na siya. Amo na niya subakan sa kuan. Karni. Ali na ni pud ta sulod ilang ti Mercy, napud si Auntie Gigit. Nag-edit or nag-upload na ba na siya? Hello Niya. guys. Napud si Auntie Mercy, nagayang-hayang si Auntie Mercy guys. Oh. Subscribe ng ako Joy. Na-subscribe ta naman ka. Wa man lagi ka diha. So wala man ka nagha. Ako ba rin makakita ay no wala to nabutangin ako ulda para makita na ko iyang di ay karon na. Unyon sa man ati. Blessing na po dala. Salamat ma'am. Hulog ng langit. Bless. Sana God all all may man hulog po ng na. langit. Mao. Ang amo, puro lang ulan ang nagkahulog. Sige ba sa ulan? Kami ka panghipos guys. Kay idagda pa ko kay lain pa ko ang lawas sa ulo. Ang tubong ka? Oh, Kisay mo ban? mamang. Si mamang may padalan. Buntok ba? Magpa-picture ko. Sa unsa? Magpapauto ID ko. Hindi naman kasigo motor. Para unsa? Hindi sigo. Eh, pangumpra din mo? Oh. Mangumpra man na siya. Kaya na sa gipapalit-palit ni Hilin lagi kinang sobra sa ipambayad ba? Asa mo bayad? Dito ra mo pambayad. Dadto sa online niya kanang magkuha sa mga bugas, mga kuan dili naman na niya. A few moments later.
Oh, data. Gi-off na ni mong imote? Ang sagdira na. Amang imo mer. Wala mo nagbigay. Teka, Joy, doon pa ganito. Pamahaw guys. Nato na mo pamahaw. Alas 9:30. Dadal yung snack. Muna pa-slim. Yung bata, pamahaw! Muna pa-slim guys. Okay, naaman si Kuan. Naaman si Mahaw! Na, Joy! Kaibog ka naman sabaw-sabaw. Mahaw, mamahaw. May gamay nga. Kuwang basta kay. Igo pa kong sabaw. Di nagtanong ba niya ang karutik? Okay. Bitsaw. Ano ko? Trontokin mo dyan. Open na ako. Yup na niyo mo? Dali na. Dali na Jai. Be. Na. Dali na. Ikaw na. Kabaw do. Alit dami. Di, Andi. Andi na di. Kaya ako naman dito. Kaon ka, Bing? Nagbuot ka sabaw, nagkaon naman yun siya. Sa'yo mo na nagkaon. Ada princess dai. Ito. Yole? Uli, sila luloy. O nara o. Dani ka bi o. Dito lipot ka o. Lami ang kuan o. Sabaw da. Langkol nuli po gapon kay kutsa bago ah lami kay ito nga lang kaon ba. Bago? Yung mama ilang Ang daka. o diha to tumoy layo. Ugay na kayo tawin nakakubag ba? Pero ito ba niya? Sila boboy. Burot na. Sa'yo mo ako kay ko na mahugot. Hindi ko nilungag ba? Sakto ginaw. Ya, pero sa gani. Ako doon. Dili kay ko Unsa man sinong maglan? Kuan mo ano? Lang na, alang na. Dala ni hospital. Grab ko nilang itong kuan pag dito na pagkabuntag. Beer, magutoy lang ginainuman. Nagbilar pa ya. Nagbilar tayo. Ungot yung baba. Mura natin tanong. Kung sa hybrid lagi. High blood. High blood. Kaduhan na ah. Ba na ikatulo ba? Bantayanan pag ikatulo na. Pinaka. Daghan na makay isda. Ba na hybrid na. Pagliwat. Ito baba istok dito dega pun ko. Baba. Bitaw. Kaliwat na high blood kasi Lola ba? High blood kasi Lola. Kinsa? Lola. Dahil mga dugo. Nanay nila ni. Nanay. Kaya lagi kung di ka mabantayan, pag kuhanin mo sa lika, inom mo sa dili. Sugod na kuhanin sa mo na- taas mo yung uric. O pag wala, Unang- sugig ka. Pangulngol kuan kadugayan na di nagkalihok. Bambuto ng uban. Muna na. High blood ka dayon. Stroke na ka. May tag animit. May gid may bawan kay. Dili ni mo may bawan wa. Sura ka. Pero ano? Manok. Ano dito mo pa niya? Sulsi na dito naman. Sunod pa na. Duoy ang marito pa surang ano dagan tayo nga matay nga wala na ibawi inuma beer ang pistaw. Undangan. Dito si Kuan. Ang Ang aguma. smile. Grabe ko Di, na inuma beer. Nakahurot sa isa ka. Kuan? Pagkakuha Isa ka botilya? lagi na. Amura. Wala nila hospital. Di. Wala na ibaw eh. Katulad nga smile ba? Wala ibaw nga namatay kay inom man lagi sa beer. Isa ka botilya hurot niya. Ni abi matulog ra.
Ikaw rin, bangko, di na na raw. Wala ka Wa gani. Labay-labayan gani. Sa iyasaw ba kay abi na ginahubog. Tulog ra. Agoy ginukoy kay Jangan smell. nang gawi. Aw nang gahi ng dito. Jangan smell. Ay gisaw. Lang mama ni papa ni Lili. Bintara pagkakauntagutan bakit dili ka dali kutumon. Ilani ay basta bantog din nagkaon ka kani inani. Pati tura. Ya paborito na niya. Harap siya. Iba ng one high blood. Sige, kaon na. Nagkaon naman kudaan, may suwa akong kaon. Ito din mo dyan ka. Ay galip dyan nila. Init ba? Kaya ang init ba sa buntag? Sakit ng iking init ka. Ika. Ang nabay sa likod doon. Ay mo na sweater mo dyan. Kaya may mag-yung. Inyo na mag-yung dyan.